Matahom nga kabantagon mga kapaglaom. Atong hisgutan nining adlaw, Hulyo 11 mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang bisti. Ug ang atong teksto makita sa Mateo 22 bersikulo 12 nga nag-ingon, siya miingon kaniya, higala, naunsa ba nga misulod ka man dinhi nga wala magsulob og bisti nga angay sa kasal, ug ang tawo wala makatingog. Sa akong pagkabatan-on, miadto ako sa usa ka puy-anan sa tulunghaan og mipuyo sa dormitoryo didto layo sa balay. Nakahukom ako sa pag-apil sa klase sa pagpanahi apan walay salapi nga ikapalit sa mga materyales. Gusto kong mohimo og usa ka bestida, mao nga ang akong gigamit ang nindot nga putos sa higdaanan nga gihatag sa akong inahan kanako. Sigurado ako nga walay makamatikod kay ang disenyo ug color sa panapton tukma man nga sinina sa ting-init. Mapasigarbuhon nako kini nga gisulob pag-abot sa akong mga ginikanan aron sa pagbisita kanako. Unya ako nadungog ang tingog ni mama sa layo. Ang mga putos ba na sa imong higdaanan? Malimbungan nako ang tanan, gawas lang si mama. Ang sambingay sa kumbira sa kasal mao ang katapusan sa tulo ka mga sambingay na naghulagway sa pagkadili andam sa pinili nga katawhan sa Dios sa pagdawat kang Jesus. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka hari nga naghimog kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Mateo 22:2. Ang tanan nga orihinal nga mga bisita wala magtagad sa imbitasyon. Daghan kaayo og pasangil og giamong-amongan og gipamatay pagayud ang mga mensahero. Unya ang hari nakahukom sa pagbaylo sa dili takos nga mga bisita ung nagpadala sa iyang mga sulugon sa paggadto sa mga kadalanan aron sa pagdala og mga dinapit alang sa kumbira. Ug ang mga ulipon miadto sa kadalanan ug ilang gitigom ang tanan nga ilang gihibalag. Mga dautan ug mga mamaayo ug ang kumbirahan sa kasal na puno sa mga dinapit. Bersikulo 10. Bisan ko ng mga ubang mga scholar supak apan maila nga sumala sa nabatasan sa nagpakumbira, adunay paghatag og bisti sa kumbira ngadto sa mga bisita. Ug kini gikinahanglan sumala sa nag-una nga konteksto, diin ang mga bisita nagagikan sa mga kadalanan. Bersikulo 10. Kung makakita ang hari ug tawo nga walay sinina sa kasal, mangutana siya ug ngano. Bersikulo 11 ug 12. Walay rason ang tawo nga mobalibad sa gihatag nga bisti. Tingali siya magunahuna nga igo na ang iyang kaugalingong bisti, apan dili gikan sa Heneses ngadto sa pinadayag ang katawhan krisis sa sanina. Si Adan ug Eva mipili sa mga dahon sa igera, Henesis 3:7, ug ang iyang mga miyembro sa iglesia sa Laodicea wala makamatngon nga sila nagkinahanglan niini nga gitanyag nga puti nga bisti. Pinadayag 3:17-18. Ang bisti sa pagkamatarong ni Jesus nga gihatag kanato isip usa ka gasa pinaagi sa iyang grasya mao lamang ang bisti nga madawat sa kumbira sa kasal sa kordero. Sugda na nato kini sa pagsulob karon. Magampo ta mga kapaglaom. Ginoo, salamat sa imong pagdapit kanamo sa imong gingharian. Tabangi kami nga magkinabuhi nga putli ug angay sa imong atubangan. Himua nga ang among mga pulong, binuhatan ug kasing-kasing magpakita sa kinabuhi nga imong gitangiwa alang kanamo. Sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.